Halo mga bay, kumusta? Kumusta mong tanan diha karon sa inyong nahimutangan? Okay lang ba inyong mga gipang batsyag? Gipang bati karong mga panahon na. Kumusta mong tanan? Og niya na usab ko no aron magpaibog kaninyo. Mura man akong bisyo. Magpaibog ninyo. So magluto ko karon og uhong. Uhong, amo tug unsa ni sa inyo ha? Uhong ni sa mua o kaupas. Naa sa mga mga punuan sa mga saging, punuan sa mga kahoy mutubo. Basta mudalugdog na gani. Naa sa mga uhot, mutubo siya. So, pang mo ni uhong dire. Ayan, mag-adobo ko og mushroom. Daghan magigipalit sa kong tatay, upat ka imong ani. So, kuha na ko ang usa. Dayon, ang kusan sa gulan og batong. Di ara ang batong ako nang gihagpat. Tadan! Oh, dara ang batong. Ambot unsa ka ning batongan ni? Tinod ba ka ni gahi man? Di sa tuwa nga lumoy. Okay. Dara akong lutoon mga bay, batong. Batong og kaupas. Uhong. Ako ra ni siyang pikason o kaupat. Ang usa ka buok punggok man. Sudan na mo ni monmon karon. Okay? Sige, tagtad. Mahal kayo ni dire. Pila na ni kabuok? 3, 6, 9, 12. 12 kabuok. It's like mga 12 kabuok. Kulang-kulang usa ka gatos piso sa atoa. Ating mahal na. Para man sa iyang kuan kana. Gitawag diri og saute. Kani bang iyang gulay kada adlaw nga ako arang i-steam. So, tibangan na mo. Ini mga balas-balas. Kay gimingaw man ko og kuan oy. Kanang adobo nga kaupas. Oh. Mingaw ko, adobong kaupas, spice na kayo. Ang sudan. Gisa-gisahon gamay, pangag tuyo gamay. Tangag sabaw-sabaw para madaghan. Daw na tangkong. Agay. Kulob na mo sa kaldero. Dami, ang tulo kong gutom na kayo, bay. So, mga ito, busy kayo ang akong kigol, no? Mga may labay nga mga adlaw. Kay sunod-sunod po among bisita diri. Nya perting bisyo po nila sa gawas. Gahapon, bisyo ng sadmi gahapon. Sige, barbecue diri sa gawas. Piting inita. Ingko nga. Muli ko ani, pitin na akong lagtuma akong dagway. Sayang akong mga gipangnudnod. Anak sa kong among, piting katawa. Piting inita. Pero saan man, wala mahimo. Wala, sige. Pila na lang kaadlaw. See you na, Philippines. Wala na ko sabot sa kong gibati. Sa kong gibatsyag. Saksak sinagol na ang gibati. Masa na ko og ahos. Sibuyas. Sibuyas Bombay. Og asa ni kamatis. Napoy sibuyas dahon. So, yeah.
kamatis, pampakinis ng kutis. Okay, all right. Mana ko luto sa among sudan, ano man ako lungag. Sulod na po kap-kap sa ilahang paniod to. Sibuyas, dahon. Ano natin dito? Alright, gisa-gisa na. Gisahon lang din ako mga bay. Gisa lang diha. Namit gid ang timplada mo. Nilagpang ako ragsoy nga namit gid lo. Tigop taga may kuan. Black tea. Chay-chay ko nung si Inday ba para manipis ang mga bilbil. Alright. Agay, nana mong kanon oh. Gaswaso. Ang kanon nga dagko kay lugas. Medyo ni dukot-dukot ang makigilid. Kaya daghan pang gipang dagan-dagan si Inday. Pang tuyok daghan pa. So ang kudo naman dahil ko gitak-ang dito nga kanon. Gisa-gisa na ta. Lunog tanan. Bunga na tanan ba? Mura man ang lutuan. Yan. Kanamit gid ya. Namit gid ang timplada mo yan. Kaya luto-lutoan sa gamay ang lamas. Ay na to ilunod ang batang. Pagka maulahin na ning kaupas. Kaupas ba gito? Ang handlok naman ta mga karong mga kuan, mga pagkaon. Maayo na mananong ta tong kaugalingon kay masigurado kita. Ay namsa ni bang si muday. Alright. Lutuan sa nato gamay ang lamas. Para para yum. Ay, para yum. Speaking of yum. Grabe. Hulot na kung believe ni mo yan. Inaot nga makadaog ka sa imuhang pag-challenge karon ni Kuya Mark. Wala ko kasabot ni Kuya Mark. Lagot ko. Ingon siya, proteksyonan niya siya niya. Sige man niya kuhan. Sige man niya butaran. Tag-2 ka points mag-yun. Sa ka-points kaya itong mga mayagi niya. Parang 2 ka points mag-yun. Sinan, dinuo ko. Nalibog. Akong tigulbay. Pero kaya ni mo na yan, ha? Kaya nakita na ko sa imuhang personalidad. Napalaban yun ka. So, buong yan. Naabot naman ko sa yam-yaman eh. Ano man? Naabot naman ko sa yam-yaman eh. Nag-adobo raw.
mushroom at saka sitaw mo. Ayun. Bakit mo kinasang sarili mo? Bakit na ano dyan? Nadipit mo. Ayan mga Ano yung bahay. pagkain nila yan? Ulam natin. Pak. Okay, sitaw muna unahin natin. Kaya ako magkain dito. Sitaw the second. Dito, baba mo, baba mo. Yan. Yan. Kasi nasa taas yung ano ko eh. Yung aking tripod. Mantid dalawa. Sino? Tatay nanay? Hindi ay kapatid. Hindi, yung dito kakain. Kaya Takpan muna natin. Kaya maglilinis na ako ng kwarto nila. Kaalis lang. Ayan, takpan na natin mga bahiya. Muna natin maluto. Tapos, ilagay na natin ang mushroom. Ay, mga bahay, nalimtan ako ang sili. Ay, sili! Tawag ani nila is filfil. Hindi. Or filfil. Har. Pero dili man halang. Oh, darang sili nila dure. Ay, ano ang karni, nakaandam na ang karni. Kaya muna akong lutoong karon. Mayoritas. Isa ning gutaro ng sili. Gutaro na ko. Oh, ino kayo. Lunog na ito ang sili. Ang sili. Saan ka man ngayon naroon? Ayan, pang. Tila puso ko ay para sa'yo. Ayan, tutuyok na mo diha. Sakto ba ni? Ayan, medyo okay na yung sitaw natin. So, ilagay na natin ang mushroom. Pak. Unya na nato kayon. Kaya maglisod tag ukay ato sa tabunan. Ang tuod nga mo nipis-nipis siya gamay. Di ba? So, magbabalik ang inyong intay. Mibalik ako kay gimingaw kanimo. Ako to nang lantawon mga bay, no? Kung ni kuha na ba siya? Alright, pwede na siya. Okay yun. Okay, kahumot. Kalami ba ni ini? Oh, diara. Tag 5 na lang. Tag 5 ang takos. Ato na karong timplahan, no? Tanganan na tuong asin. Wa may bitchin diri mga bay, di man usong bitchin diri mo dapita. Usa ka teaspoon nga asin nga pina-mountain. Alright. Sakto na to. Kaya ato pa nga siyang butangan og tuyo. Medyo nag-ungkuan na siya, oh. Alright. Tangan na to og tuyo. Tuyo nila diri. Way lami. Ito na ihurot, oy. Way lami man yung tuyuhan eh. Family soy sauce. Pero wadyo'y lami. Porya buyag. Porya gaba di ay. Oh, ito na po siya. O kayo ng gamay. Okay na to. Bitsin. Mayra. Luta sa bitsin din napita. So, di man po mayo. Murag na naman siya po buhay bitsin ng mga pagkaon din he. Dami naman po. Bawion lang sa mga lamas. Tingnan ng lamas. Daghan kayong lamas. Bawion na lang sa lamas. Padayon ang black tea. Murag naman ikuan. Ay, murag coke. Lami mo na ining chayog. Maanad na ka. Muna akong gihingan lang diri og tuba. Tuba sa buntag.
sa kabaldi kahapon timpla na buong tuba sa kabaldi. Da. Pahilis ata. Nagahimo ko og torta gahapon daro. Wala na ko makaon kay medyo tamis. May isa kayo pero gusto nila. Alright, hapit na maluto ang ato ang adobong uhong or kaupas. In English, mushroom. Dayon ay anak ko tapuson ang ato ang salida karon. Gusto lang nako gusto lang nako bation ang atong sa kahigala. Dugay na ninyo nga request ako o gahapon pa lang ko nakahinumdom. So wala na ko na kuan lagi atong mga miaging adlaw kay mo lagi to. Busy kay me and atong mga panahona is daspat ang among lakaw ato. As in wala jud ko giingnan nga manglakaw dai me. Mga to. Sus libat ni mata atong panahona bay libat kay unsa may orasan na ngadto mi og alas 12 no sa udto. So wala ko nakakaon atong mga panahona nagtira ko tea. Okay? Kay mo lagi na ko niluto ato pero wa sa ko makakaon ya. Wa sa ko magbitbit kay daan na nag-ingon among agalon nga magkuan na lang sila, magpalit na lang sila og pagkaon namo. So kami pud taon piting laom, no? Piting laom namo ang amo ang tiyan wa na piti nang hilak mga alas 4 na gito no sa hapon. Paghuman ako og simbol sa namong duha atiritsu duha to ka katri among gi-simbol katri to sa iyahang mga alaga. So kadto man kung katri hagikan to diri sa balay o dili na ganahan ako mga alaga kay nagpalit sila bag-ong katri. So mo to nga gi-deliver na po dito sa lahang balay sa dagat. Ihatag dito sa iyang igsuo nga na dunay mga bata kay nindot man to sa mga bata kay bira-bira bitaw nya double. So mo to nga ako mo gikuyog kay ako mo yung nakahibalo mo simbol ato kay pagpalit ato nila dire ako say ga simbol ato wag ko alama ko na simbol gud ako lang gisundan ang kuan ba ko lang gisundan ang format charot na may ganang sundanan gud. So dito lang ko nagbase ug ako lang gipanglantaw ang mga tornilyo ug saon ana. So safe man to ay mo kabalaka di ra mahagbong ang mga di ra to mobagsak no kay na may pugong to daghan man tong mga bris. So di kabalakan sus panday panday pandaot. So sa tinuod lang wa jud ko mag-expect no nga abot diri mahimo day kung panday. Nakaligtas mi atong panahon na sa luto kay way luto og paniudto. Pero nagluto na ko daan ato diri, nagtimpla na ko daan ato diri pagkaon. So simon mo na lang akong gipapadayon og paluto para pabutang sa oven pero timplada na tanan. Dayon nakalungag na sab ko nakalungag na naana sa tayo luto tong panahon na dayon. Ang kato na lang utan ni tatay. Wag si tatay ra may nabilin diri. So mo to. Dayon karon unsa ni goy nabundak na si lolo. Gusto lang nako bation no kining anak ni Bay Imelda og belated happy birthday lang gid Bay Imelda sa imuhang anak no nga diin nagsaulog atong milabay nga Pebrero 22 tuig 2019. Nakahinumdum ako tong sang adlaw pero pitigi mi siya sa akong kigol no. So mo to sunod-sunod. Dayon ang nahitabo pasayloan kayo ko sa ako ang video katong nangumbira ba mi na mista. Wa jud ko kabantay kay nagkugos ko atong bata. Dayon ang ako ang usa ka kamot pod na apod toy kuan nina nawala na sus Ginoo nawala na kay kuan ka nang sigig kabasa manglaba maghugas plato daghang hugas siya tagtulo ka drum. So mo to nga nawala na og belated happy birthday na lang ba sa imuhang dalaga o gwapa kaayo nga bahandi nga si Niza Ambil. Happy birthday na lang niya bay og daghang ay salamat unsa ni
permisa di siya nagatang po sa kong video. Hello nimo bay. Niza Ambil gipa greet ka sa imuhang inahan sa kanunay panabang nga si Bay Imelda Ambil. Sa iya ako magpalitan og bugas. Mag-orderan og bugas kay siya na lang akong i-contact then ako na lang ipa-deliver sa balay. At least sure ko nga duha gid ka sa ako no. So daghang kayong salamat sad bay ha sa ako ang hangyo sad nimo nga bugas dayon nanugo sad ko nimo nga palit og isda unsa pa tong mga akong gipapalit sa imuha nga mga sudanon. Salamat kayo bay ha, dako kay nang utang kabubuton ako nimo og salamat kayo. Salamat usab kayo kang Bay Malot Borinaga kay siya mo nag-introduce diri nako sa imuha kay nag-text man ko ni Bay Malot ko nga te pwede bang bay anak sa iya bay pwede ba ko nimo mahatagan diha o pwede makontak diha sa Dumingag nga mapalitan ako og bugas og groceries kay ako na lang ipa-deliver sa amuha kay para dili na ba maglugsong-lugsong pa akong inahan kay idara na ba gid in tawo nya bughatonon tong mga ubang tawo mga kuan pa mga bughatonon. Mo to nga akong gihimo nag-order na lang ko dayon ako na lang ipa-deliver sa amuha og badya. So sa ilahan na ako ipadala ako ang bayad. Okay? Mo na lang akong gihimo karon hapit ako mo uli basta na-sure na ko nga naa na sila bugas ug sudan. So hello sab kang bay Myla Aguilo Herodias. Doon na siya hangyo sa kuha nga ipa-advance greetings na ko ang iyaha mga kaubanan nga mga banggitan nga mga magtutudlo diya sa Davao. Hello ninyo diya kita kits pohon ha. Og maolag ito ako siyang kuan pasiawan ganiha nga pakanatag panit sa litson. Lutas man diri sa baboy wag itay baboy din niya lutas mo nalimot na sad mi sa kuan sa lasa bitaw sa baboy. Kay permi na lang kwak permi na lang pak ang among sudan diri. So advance happy birthday kang teacher Pinky Ibanez o kang teacher Mary Jane Sabroso. Advance happy birthday ninyo mga ma'am. Gipa-greet mo sa inyo hang kawanan nga magtutudlo diha nga si Myla Herodias. Di ara ba yung mga request ha? Daghang kayong salamat kaninyo diha sa mga nag-atang kanunay sa akong mga lakaw sa kinabuhi. Daghang salamat ng tanan hinaot nga kanunay gihapon mo nga mag-atang gini kanako sa tanang mga lakaw sa akong panahon. Sa akong panahon ako arang panahon. Sa tanang lakaw sa ako ang kinabuhi no salamat kay tanan og hinaot nga di gyapon mo biya permi gyapon mo diha nga maglantaw sa ako ang mga salida no og labos tanan hinaot nga dili ninyo i-skip ang atong patalastas charot bitaw bay. Bitaw sa kadausan ninyo nga dili mag-skip sa mga pagtalastas dako ra kay nang tabang sa kuha as in sa kuha og sa ako ang mga gipangtabangan sab na ako'y mga gipangtabangan sa mga sikreto lang dili na angay ipahibalo sikreto lang. So mo to nga akong nakita asab nga ngayon pud kay sila nga tabangan bisan pobre ko basta naalang ko yung mga gamay-gamay jutay-jutay nga mga sobra-sobra bitaw so mag-share sad ko dayon syempre ako ang admin Charlie nga maogi nagtabang kanako sa mga lakaw sa panahon diri sa mga social media kay kailamag ni ining kalakiha o ikialamag ani so dako sa kung utang kabubuton labaw sa tanan kaninyo so daghang kaayong salamat so dako jud kay nako nang utang kabubuton sa inyo hang dili niyo pag-skip sa mga patalastas wala man ko nang konsensya ninyo pero kabalo na jud mo. So mao to so daghang kaayong salamat appreciate much kay nako ang dili niyo pag-skip og hinaot nga naa kamo kanunay sa maayong kahimtang no may panglawas ug padayon lang ta sa atong mga maayong tumong ni kalibutan na bahala mo kinaunsa bahala daghang problema ipanglukdo mga higala basta padayon gihapon ta sa atong lakaw sa panahon sa atong pakigbisog panlimbasog sa tanang hagit sa kinabuhi kaya na to ni laban
So, daghang salamat din nilang kukutob. Bye!